Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Oh yeah. Come on, baby. Come on. Come, baby. Ladies and gentlemen, saway pagdapig-dapig. Ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver, Lito Englisero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Balay, good morning sa tanan. May buntag sa atong mga taga-Cagayan de Oro o sa atong mga amigo des Misamis Oriental, Bukidnon area. Good morning sa tanan. And of course, our Councilor Bernie BITOKBITOK to support the upcoming ang makanan mo, suporta na sa ako ang taga-kuan? Hilltop? Huh? Of course. Ha? Giridi na ako daan. Pilay per head dito, pilay per head. Mga 150. Pero ang maabot 50. O, siyempre ang atong Gugmang Gi-ahak kaya sa atin ang Biramax Capsule. Dagan salamat sa mga kuya nga mga nitisting na nga nakaingon gyud og grabe burn tinood gyud ay bisag tulog na ka mata paghapon. Ang Biramax Capsule available ni siya sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Sable Pharmacy o sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Hello diha sa Butika Pangmasa sa Beles o Butika Pangmasa sa Kauswagan. Hello sa iyong tanan diha. Salamat sa inyong mga boss. O siyempre, ang Gugmang Gi-ahak din sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. O siyempre, kung gusto niyo magpa-cash on delivery, pwede sila magpa-deliver. Bisag usa lang kabak sa mga kagahi, ha? O siyempre, ang atong Gugmang Gi-ahak din sa atin ng pinakabagong Alcomix drinks, ang Mustang. Pasabot sa Mustang. Mangumusta kay mangutang. Oy, Friday karon, so bawal lang inom-inom sa gawas. Palit na lang mo og Mustang. Diara sa Kamulong mo tanaw-tanaw sa balay, movies, Netflix. Available na siya sa Champs. Sa gusto niyo daghan diya sa Aurorama o sa Carmen Mart. Mustang. Alright? Og siyempre sa tanan mga misis nga naka-download na og dirt bag. Katong mga labuno nila kagahapon karon gi-deliver na, hinlo na, nakapilo na. Hello diya sa dirt bag, Labanaw, pay later. Lito's quote of the day. In order to succeed, you need to train like a beast. Ano siya daw? In order to succeed, you need to train like a beast. So, kasi pasabot na? Mut pasabot, mag-amping ang matag-usa ka na to. Layo. Di! Agay. Cool. Ayaw cool. Dear kagay, Bernie kagay Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Ni goodbye nagyug ko sa akong bana nga akong uyab paday nga si Arnold. I will say bye to my boyfriend Arnold. Kaya ako adunay dagkong pangandoy. For me, there's a big dream. Apan siya walay damgo siyang kaugalingon. But Arnold, no dream in a life. Yan na itabo! This is the starting of love life. Kabalo ka, Arnold. Bisa pa kung saan mo pagluhod-luhod sa ako. Ha? Pwede ba? Pwede ba? Nga dili lang ta magbulag sa ingon ana ganas. Hangyon ta ka. Pero Arnold, Taas pa gusto kayo. manggugog ka ng nindot nga kinabuhi. Gusto ko nga akong partner sa kinabuhi na yung mga dagkong pangandoy. Sama na ko nga mga dagkong pangandoy. Apan ikaw, kung imong pananaw sa imong kaugalingon, nga na kagamay, ayaw ko damaya. O gusto ka kahayag, I give you a light. Light si imong mata, magkakapayad sa muris ko. Magpahit na kandol. Pero isa na ako kapugson, Arnold, ko yung anak gini mong pananaw sa pananaw sa imong kinabuhi para nato. Undangon na nato ni. It's not the exact time pa nga. But taga, give me a chance. Kung taga-antagag chance, mausaban na imong pangunahuna. Yes. Muda ko na ba imong mga pangandoy? Yes. Ang imong pangandoy, dili lang ba ka ng mukaw na tagkalamunggay o noodles, pamahaw pa niyo ito panihapon? Yes, ham na ham.
Mausap na. Oh, hambog na. So, dili na bahay kubo. Sa Yes. nino pangandoy na to. Kung mahalin lang to among yuta, magbalay dag mansyon. 13 ka kwarto. 15 ni story. Unsa may gusto? Kana, gusto ko, kana. Nine elevator. Kana, dakapag yun. Unya, gatog bahalag helicopter ang atop. Kana. Tapos magkuha kog mid 5 kabuk. Pila ka bukmid? 5. Ang mag-ilis nimo lahi, ang magsudlay lahi, ang mag-makeup lahi, ang mag-ilis sa imong underwear lahi. Ang ato mga askal. Ang atong askal ibaligya na. Pulihan na to og katong iro nga tag 40 mil. Siya pa nga, si Husky. Husky. Dili si Husky. Amo ka to silingan si So, Husky. so mausap na ang imong pangandoy. Yes! There's a change in my So, life. mudako na imong pangandoy. Yes! There's a big dream in my life. Ako, inga naman di ay. Magbulag ta, dili? Maghubo na ko. Ha? Maghubo na ko kay alas 8 na. Sige na.